Hi! We're here! Welcome. Ano na video ko na video pag ka. Hali na. Sige, saya ba? Introduce sila sa kuan. Sa kani. Sige, go. Muna siyang tenant sa overview. Hi, Doggy. Good morning. Nami karon sa overview sa Palapacao Bukidnon. Yeah! Dede! Welcome to overview Palapacao Bukidnon City. Dede! Storya di! Ako'y cameraman. Hi, camera. Hi. Gigo! Gigo! Ano? Nice! Sika na human? Lapo! Dugay pa ni. Girag welcome. Walag ingon asa gi-welcome. Welcome po sa aking asyenda. Nice. Naanami karon sa Thailand. Hapon ka. Buntag pa. Dili pa hapon. Unsay natog sa biyahe. Wala. Hapon ka. Buntag pa. Kapiti. Pinsa na. Hindi nagurog pa. Please. Huh? Pinsa na. Pasensya na. Ay, ko dari ko a picture. Good. Tumawad ako picture. Ano, oy? Ayan na kay blurred eh. Ah, uya eh. Sibute ka niya. Ay, na lang yung mag-expect. Ano bito ko? Ayaw, pagsalig na ako, pag picture-picture. Magsalig.
You always trust me to everything, you know? Sunod-sunod lang ulit. Dali. May pawala na lang mo lagpuan, foundation. Nga naman, namil... Inyo tanan ako. Dapat na dahil mo dali pauna yun.